Pero hinuon, depende naman na manimo ba? Pero ang tanan, naaragyod nimo. Kung ang tao, kung ana sa grabing panginahanglan, mukapyot ko no, bisan sa hait nga suwab sa labaha. Sabot mo na dula. Nga buhaton ang bisan unsa. Nga aron mo ay makasulbad sa problema. Pero dong, likay ba gud intawon mga buhat nga illegal, ha? Likay gud intawon mga butang nga mahisupak sa kabubuton sa Dios. Mahimo kog baldahon ta kasi mo piano, mami. Isulti ang gusto niyo isulti, mamati ko. Napa man nagdinhi sa ato si Pauline? Oo. Wa na lang nako papauli, Kahit tuagod sa gawas si Mami Tricia niya. Nahibaw kang flirt kaayo nako ng babayhana. Nganong dili man nimo hatagan og chance para matarong na ng imong love life. Mami, kung katudluan pa lang ang kasing-kasing. Kung determinado ka, nganong dili? Ramil, gamita ang imong utok. Ayaw ang imong kasing-kasing. Si Pauline ang angay nimo. Dili ka tong ambisyosa na, mangingilad pa. Papasa sa imong kasing-kasing si Lea Delfino. Og ipuli si Pauline. Humanon niya ni Ana Ramil, hapsay na ang imong love life. Kung sayon pa lang ang pagbuhat ni ana, mami. Pero lisod kung tudluan na akong kasing-kasing. Angay pagkaha nga magpabiling ko ining baya. Iha, Pauline, ako ang nagpadayon nimo dinhi. Pues, ako sab ang makahimo sa paghingili nimo. Ako na ba yung gihakot ang tanan ako mga butang, tita? Ang ako lang ba, tingalib nakamog na ako og kagubot sa ninyong duha ni Ramil. Don't you worry, Iha. Nahibaw na si Ramil sa akong desisyon. Ako na gani ang mo desisyon? Maliso pa'y buko sa kawayan. Basag di lang, Iha. Ako rin bahala, anak. Okay, Iha. Ano ka lang una, ha? Arion ko na si Tito Ali mo sa among kwarto. Excuse una. Okay, tita. Okay. Mingaw na kaayo ko nimo. Pirmi ko ikaw likayan sa university. Kaya dili pa ko makaharong nimo. Tungod sa saa nga akong nahimo. Ambot, kung imo na baka akong napasaylo. I still love you, Leah. Dili pa lang ko makaharong pagpakikita nimo. I'm sorry sa gibuhat ko. I'm really sorry. Sorry, Ramil, ha? Gabisan na hibaw na ko nga dili ko angay nimo. Sige hapon,
Nagpadayon kong nahigugman nimo. Human sa finals, di na tingalit na magkita. Mupauli na ko sa probinsya. Ug tingali, di na gyud mo balik pa din hipisan kanusa. Pero isaad ko sa akong kaugalingon. Di na mahitabo nga mahigugma ko sa laon. Bisan magkalagyo ta, magpabilin kong mahigugma nimo. I love you, Ramil. Are those your eyes? Is that your smile? Well, I've been looking at you forever, but I never saw you before. Are these your hands holding mine? Now I wonder how I could have been so blind. Oh, For the first time. Papapalagi ka maligo. Exam na rabaron nato. Time para good. Anong naghilak naman sa ga? Wala, Rayads. Sige, magdungan na ng pagkaligo. Rayads, okay rat tingali no kung ganoon ko ning picture ni Ramil sa among probinsya. Oh, gihatag naman ka na ni mo. Total, picture ra bitaw na. May na lang ni ba? Akong tanaon-tanawon kung mingawon ko ni Ramil. Yads, aron di ka sakitan, no? Tudluy imong kaugalingon, nga malimot kang Ramil. Dili ko kahimuan na, Yads. Sakit kayo ang akong dugha. Murag kumuto ng akong kasing-kasing. I love you very much, Judy. I know. Pero ayaw palabi sa imong gibati. Tingaling masakit ka. Sige na, sige na. Mga ligo na ta, ha? Kay finals ra baron nato. Sige na. Puling! Ramil! Tuwa ba dili ka disa nimo? Mga plika man murmo ka nagkatiyag ba niyo? Wa man gud ka man narangka. Para gusto lang gani ko ang lungkot ninyo. Kahawa ra ko diya. Lako ko ato ka dito. Bayot ka, Ramil! Bayot ka! Ramil! Ramil! Ay kuglangan na kay late na ko. Muhingit ko nimo ba? Entrance run sa medicine. Pasakyo ko. Free na gani ka sa pagpuyo din he. Hasta sa ride mapa-free pa ka. Sige na ba? Ramil! Ay kuglangan na kay late ako. Ramil! Sige na ba? Ramil! Musada kay kada. Baliban og di ka pa hitch. Ayaw lang gud panginsulto. Di ba may auto man ka? Giservice sa butik. May delivery ba ya matag karon og unya? Maong ako na lang ang nagsakripisyo. Kung dili ka pa hitch, baliban na lang gud og tarong. Magpatawag na lang kog taxi. Ramil, pasakyan na lang si Pauline. Okasyon namang gyud. Nakaw, hindi na yun. Ramil! Pasakyan si Pauline! Ay, pag dinaos si masakyanan! God bless, iha! Teka ka dito, Ramil! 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 Ramil, ang ko! Ramil! Ang ko ba? Uy! Uy! Ramil! Uy!
was wrong when I hurt you? But did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apa